Okay, kisunan mga adlaw, kumusta ka mo? Yan sa mga malagad sa Kinginan Trifon Morales. Okay, asap gid ha, always say a prayer. Karon na kita manalangin ng mga galang atos tung labaw makagahom nga tagaan kita may panlawas kada adlaw. Unta mawa na kining pandemic sa tibuok kalibutan. Okay. Lord, salamat usab sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Okay. Bueno, ang suwatan po karon tong hatagan og patagan no. Pinada kinis usa ka babae nga mapatawag lang sa nga Ibyang kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. May galang atong sender karong adlaw mao si Ibyang. Kini akong problema nagsagol ni sa akong anak ug sa akong bana. Pero para di mo malibog sa akong problema, ingnon ko anis pagsugod. Lonely, I'm so lonely. Oh, who'd I go? Ikaw na po, Dipoy. Sige na, para makadungog ka masilingan na ito mga babae. Aron sa ingon, may makagusto ni mo o makauyab layon ka. Mangaan mo, eh. Sige na. Di lagi ko, tay. Okay, hilig ka ng katakanta. Nga naman di ayaw gawa kay hilig. Ako. Ha? Hilig di ko. Nung sabaya ka. Sige na, kanta na diya. Di lagi ko, tay. Di ko kumao. Ang saram na yung kamahoan ni mo. Kaon? Napiyo sa, tay. Ang saman? Tug. Ah, Ari! kuwang gol ka, ha? Kito sa doon na tayo, eh. Ano naman sa dasido, ha? Giusamin mo atong anak. Ay, napakong. Naunsa? Napakong. Agay, manakol man ka, uy. Mamakak. Nagtugaw ako mga kitas imong gibuhat sa atong anak. Wow, uy, nung sabaya ka. Imo masantang panagaton. Padagaton di ay ha? Abi na takom sa kaldero, Jipoy. Abi na. Nay, di man to takom sa kaldero yung gihapak, nay. Kaldero, yun, nay. Ang lubot sa kaldero. Kini ay. Oo, mao na, nay. Kana. Giunsa ka niyag hapak, dong? Biyang. Giinani, nay, ay. Giinani. Ang gagkamata ka, ha? Sige ron, sige. Magpatay kita ron. Ikaw binagunang-una diha, ha? Ha? Bidasam ninyo, ay. Di ka naman. Tiya, si batay kang hanggawa ka. Nak, Jipoy, sunod ka ni, pasakitan gani ka ng imong amahan, sultihi ko, ha? Kaya ako'y atrak anak niya. Bisag magbuntagay pamigil na paruhay anak niya, ha? Tingalig na limo to siya nga spy ko kaya atos balibol. Sige, inom mo pre. Buwida. Pasensya na kayo mga karoon pa pasilibrate akong birthday, ha? Usaon nga. Usaon nga adlaw sa akong birthday, pusoy pa man ko. Basido, okay ha? Okay ra. Pusoy, ha? Pusoy, pre. Pusoy ka. Nakabunal na ikaw, karo, pre. Gabunal gamay, pre. Di ay. Tay, daranggi paluto ni mong nanay o nga humba nga pinahubas. Ay, butang na dade. Dada bisa ka. Dadi make ice diri, ha? O, tay. Okay. Wow. Si wow, pre. Ang humba. Ang imong anak. Zap! Taro, da, pre, ha? Tinuod, pre. Bagay ka siya sa akong anak na uloy tao, pre. Bito ko ikay na ibong sa anak. Kamula istorya, wala ko yung pil. Kamula. Parang na sa kanya. Dili, pre. Ay, ang akong anak ba? Si Jipoy ba? Bagay kay silang duha kay. Ay, gwapuhon sa tong anak na ko. Nga, taason, putiun. Pre, di lang Murag Daniel Padilla. Di lang kayo ko. Di lang ko. Kamula istorya, kamula. Wala ko yung pil. Minaw lang ka. Di man kaya may dagway good. Pre. Di lang ko pasalik mo na, pre. Kayo na, di ko gusto nga pagbutan ko ako ang anak sa kalipay. Ha? Kung mahal sa kong anak, ang imong anak, ang anong di, kana pa. Sige, pre. Ako niyan na doon akong anak din inyo, pre. Aron, ako ipaila-ila si mong anak, pre. Minaw lang nyong. Wala problema na, pre. Adiri mong anak, ha? Natuli naman ka to. Ako? Natuli na, ay. Natuli na. Okay. Diguro lang ba? Ugma, pre, ha? Diguro lang ko. Dadoon ko din sa inyo ang akong anak. Wa ko magtuo nga mo iplano ni Sido nga akong bana nga ipailaila sila si Jipoy ug ang anak ni Paritalyo. Pero wa sila madayon anang pagkaugma na. Okay. Ay. Ay. Tay?
Unsa ka? Agoy, ang akong tiil. Kadiyot ha, kadiyot. Nay, si tatay nay, giatake. Simba ko ka, oy. Naunsa giatake ba? Waoy, aray. Naunsa di ay kasi do, naunsa ka? Ay, sakit kayo akong tiil. Uy, hala. Kahubag ko tanag imong tiil si do. Ana, hanay, naunsa Gigi na na. Sabay Gigi ba? Ginagmay gaba. Sa? Aba day. Paliti ko haplas dito, be. Unsa ko to'y haplas? Gigi ka karon. Kini mo ito mara, oh. Oh, nara sa kong bulsa, oh. Oh, Oh. kana. Pinakapaspas na nga Alaksan. Alaksan FR. Doon na fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Nga mo diretsong aksyon sa sakit sa rayuma. Tumara na yun na. Kay maunay akong gimintain. Dali ra gyud mawa ang sakit, anak. Oh, asa naman tas tatay nimo? Tuwas banyo, may aw nay, ligo ko no to siya. Ay nga naman, mulakaw dahil siya. Ambot lang niya nay. Nahala, sige kay manglaba pa ko nga rin. Milakaw gid siya, milakaw sila si Sido o gida ang among anak nga si Jipoy, nga wa ko mahibaw asa sila. Asa ni mo dito ang atong anak, oy? Ay, adto ko silang pritalyo. Mag-inom mo dito? Yang sa man ni imong anak, imo sa napasakitan dito. Ay, dili, uy. Sakitan ko. Unsa salbaya sa ladyo ko? Bantay bitaw ha, muuli ka na maghilak ang atong anak, gubat kita Sido. Awa, pre. Nagtapad ang imong anak o ang akong anak. Oh, di ba, parison kayo sila? Bitaw na. Pero tanawar gud pre. Unsa man, pre? Nag-away na sila. Nag-away, god. Bago pa ganit silang nagkahimamat, mag-away na hinuon. Wag mo sila imik yun na. Way katawa. Na tao. Way istorya-istorya. Puro nag-iyahay duko. Ano mo na? Basig nag-ampo na sila. Unsak? Unsa man ang tawana, uy? Amang manis siya. Wa may tingog-tingog. Basig matagak ng uni mo ha tungkol sa sige pagdiduko ni mo. Nga naman ka. Kining uwa man. Karat imong tutunlan? Oo. Excuse na ha. Biyang to nakakadiyot, may kuhaon lang ko. Turpi man yung tawhana, uy. Hindi pangutan, hindi man sa butingo. Sa man yung tawhana? Tagadiin planeta ka ni Kikan? Sa man siya, uy. Tagadiin ka ni siya Gikan? Pre. Ariyon sana ako akong anak, pre, ha? Sige pre. Arion po na ako anak pre. Sige, pre. Shh, huy, Chipoy. Unsa man kang sige magduko-duko diha? Hangad gud. Di ko tay. Unsa di ko tay? Kuan ba kining... Hangad ba kay doon ako'y isulti? Di lang kong hangad tay. Di lang ko kay... Di makukangad kay ang akong liog tay. Unsa? Di mahangad na ako akong liog. Unsa? Dali ka din, anak. Mari ka, ha? Nga no, tay? Saan naman nga? Nanguyab di mo anak ni Parisido ka na ba si Jipoy? Ambot! Taro, ha? Ambot, uy! Si Ambot. Di man mo tingog. Ha? Sa man siya amang? Amang ko to dili, uy. Nga, di man mo tingog. Mutingog man nagmangigam. Dali ka dito, kaw. Ikaw na bahala mo diskarte. Ibo ba ka ng taa? Ibog lagi unta, pero turpi man. Turpi ko, dili na turpi. Uy, sa mga ka, eh. O unsa din na siya, bayot? Nasa mo. Dili na bayot, uy. Buutan ang ginang bata, ah. Maupa? Sakit tay. Inaya tay. Ayaw ko Hala. Hala, tay. Ano man na? Unsa man niya si Jiboy? Jiboy, iya man ang gilubag ang uho. Oy, pre! Nga naman na, pre! Pre! Gubag ako liog tay. Tay. Ano mo, pre? Ano, pre? Ako rin pakuto o gamay ang yung liog kay migahi, manguro, mitikig. Ha? Oh, maunang akong lubagon o gamay. Ginoo ko. Tulingig na mo anak ang kalaki, ha, pre? Ha? Nga naman na si Doc, ha? Giunsa ni mga atong anak, ha? Ay, waday, oy. Nga di naman ni makalingi.
ang di mo gaya ang liog ana nga sige naman lang nagduko ning kanahang dako. Di mo tingog, magsige lang pangigham. Unya, masakit ang liog, anak. Masakit yun na, kay wa may lingi-lingi. Turping dako. Uy, si Do, ayaw inaan ng atong anak, ha? Tingalig kita rin magsukbagay, animala ka. Ayaw lagi labanin ng imong anak. Saan pagkaturong panguyab, ana? Di na maminyo kung sige lang ingon, ana. Ay, unsaon tamag di maminyo. Parehas kong randigod, pugso gina nimo. Matiguan ng ulitaw ang anak ta, oy, Unya, ibyang. og matiguang ulitaw. Unsay problema, ha? Unsay problema, anak? Ahak ba ni, oy? Wah! Ha, bala mo ni, oy. Kapoy ba ninyo, oy? Hanggaw dyan katawhana ka, magbuot ka man. Ay, dong, Jipoy. Nay. Ay, lain nagtingog ni mo na. Uy, huwag yun na kaka-speaker sa anak ni Paritalio, ni Danica. Wa ko kasulti, Nay. Nga nung man sa kakasulti, uy. Nagkaya ko papagig, Nay. Murag sa ganda tayo ang anak kalakiha. Nagkaya ko kapapangig, Nay. Nga nung mugahi man na. Murang abot, murang muungot. Pastiliano, may tingali nga magpatabang ta, uy. Magpatudlo kag mga eksperto bahit anang pagpanguyab. Oh, si tatay ni Nay. Ah, tatay mo, kanas tatay mo. Gaayo lang but-but anak. Otro po nandi ka mao manguyab. Oh, day, naliwat day kong tatay. Murag may ngungunan gid anak dong. Ay, yun sa day, kaniya pagpaguyab ni tatay, Nay. Yes or no ra gid ang iya. Ako may tigpangutana, akong pangutan-on. Mutando ra pud na. Unyag akong ingnon nga manguyab ka nako. Mutubag po tiyag. Oh. Nya to akong giingnan nga. Sugton ta na lang ka. Tubag po tiyag. Oh. Pagkaway ayo anang imong amahan. But ray gaayo anak. Sago di ay, pagkakindon. Naliwat ko din sa kumbanang akong anak may pagkaturpe. Pero ang mas grabe gid ang akong anak kay migahi ko nung liog tungod sa katurpe o di na makatingog kon mo atubang nagbabay. Og unya, Hoy, hoy, hoy. Ay. Awa. Awa ning kabuang nimo. Nadamay ko, ha? Nadamay ko. Ano, tay? Ano sa'yo problema di ay? Tana ka pa? Tungod sa imong pagkatorpe. O, nganong day, ha? Ngano man, ha? Nganong napagan bang ka? Ang og di ko mapagan, ha? Nga? Mananabi pa ng imong inahan nga laliwat ka na ko. Ako rin musok ko di ay, kay... Di apit ako liwati mo. Hilom! Og hilom, ha? Karong gabi ko yugta. Balik ta sa ilang paritalyo. Karong gabi kinahanglang mangulitaw na kakangdani ka. Ha? Nakasabot ka? Kinahanglang mapasugot ni Mos Danica. Kung mahimo, kantahi. Padungga siya sa imong tingog. O aron dili ka malimot, tanaw na ko. Musinyas gani ko og kanta. Kanta dayon, ha? Kasabot ka? Pre, siguro ka, pre, nga manguyab na ng mga anak sa ko, anak. Oh, lagi pre. Sigurado lagi pre. Ako nang gibripingan na ta, ha? Manguyab na na ron. Pingan. Awa. Sige, hindi po nagduko. Oh, nagduko lagi. Mutingog lagi na ron. Awa, ha? Basta mo syagit, mauna na. Gisugot na na. Tay! Mauna na, pre. Gisugot na ron ang akong anak sa imong anak. Tempa, pre, tempa. Tay! Pagaling tay kaban! Ang liog ni Jipoy! May gahi na sa... Oo, sa pagkakisar. nauli sila sa bahay nga migahi ang liog sa akong anak o wa gyud koy laing gibasol ang akong yung bana nga si Sido. Unya kuyawan ako nga kun manguyab ang akong anak, di gyud siya katingog. Unya di na mulihok lagi hapit ug mo nang musakit ang iyang liog, mugahi. Mo gyud ni akong problema ron. Unsaon ka na mo pagsulbad ang kinaiyas among anak nga may pagkaturpesa? Unsa may among buhaton? Ikaw Kuya Alan, ikaw Kuya Gili, may man kay mo sa inyong the moves. Sultihi mi bi. Unsa man og kamo ang pasultihon? Ibiyang. Hello, Ate Pres! hello. Good morning! Sa taga Dilian. taga Roseville po. Good morning ninyo nila. Og ate pag-umusta si Kutsel Pasita diha Ate Pres. Kutsel Pasita sa Pook. Kumusta ka diha Kutsel Pasita nga? Sa tanan, Good taga morning. Pook, Cruzville, Talisay City. Og sa Bubar City Ri diha. Kumusta mo diha sa Bubar City Ri nga doon sa inyo Ate Pres? Padung na sa Nasias Pook. Lami diha ang mga kyampaw po Ate Pres. Ya Mga sa seafood Sitio sila. Tambis. Oh, Sitio Tambis, si Oh, Peter Dihos. Sunrise, Sige oh. naman ang takes, Peter Dihos taon Sa- nga. Makalimot ko sa iter.
Nga si Father Jonas Miharis diha sa Muhon. sa Good morning. Muhon. Father Joshua Kaduna, Father Dudon Barok, Father Andy Satura, Father Randy Figurasyon. O gingon man sa tanang mga pare, Father Ray Umamalin. O sa tanang itong mga suod ng mga pare. Kumusta ka mo tanan? Thank you sa tanan gyud nga naminaw diya sa Barrio Luz, Gulyat atong mga suki gyud na Ermita Carbon Tabuan. Salamat sa tanan. kanunan yung pagpaminaw. Ug ingon man pasalamatan ako ang tanan nga nagpalitan ug nagtumarkaro og paniyawan herbal capsule, paniyawan plus with mangosteen, paniyawan herbal capsule with garlic para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, maayo kay ning imnon ang paniyawan herbal capsule. Sa buntag, sa di pa ka mamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa paniyawan herbal capsule. Paniudto mo gyapon, inom daan og usa ka kapsula sa paniyawan herbal capsule una ka maniudto. Ini ka panihapon, mausad sa gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa paniyawan herbal capsule imong imnon una ka mukaon sa imong panihapon. Unya sa tanang mga tao nga kanunay yung migamit sa atong set panyawan Linamit Oil, salamat kayong tanan. Kamo ang naghimog number 1 sa atuang haplas tungod kay nasayon bisan kamo kung unsa ka epektibo kining atong set panyawan Linamit Oil. Makita mo yun nato ang kaning mga panuhot pamaol panakit sa kalawasan o kining mga kagid-kagid nato kining katul sa sa mga bata tungod sa kuto. Hisuil na ninyo panyawan Linamit Oil, set panyawan yun atong paliton nga anhar nato mapalit sa butika kay maunay pinaka the best nga haplas karon sa ato ang mga millennial. O maunay the best kayo ang said panyawan Linamit Oil. Nya dili linig kanang giluto nato sa mga loyo-loyo resto bay. Nya butangan nato kuan dunay gitay laboratory Ate Pres nga nagbuhat ini mga produkto sa said panyawan Linamit Oil. Namagoy ubang mga haplas di Ate Pres nga lutuon lang sa luyos bay. Magluto. Aday? Una Ate Pres magluto ra na sila, lutuon ra na nila nya iniguman nga sagulan ra nila mga unsa pa na diya mga Kaya ilay sagol. luto na ka ng lubi tingali, no? Oo, nya butangan ra na siya kanang kampor, kanang mga unsa pa na diya mo na bugnaw-bugnaw. Pero kini ato ang said panyawan Linamit Oil giluto Gikan ni sa diri sa paniyawan. Oh, laboratory yun ang Tanong gabuhat ani nga Ate Pres. panyawan, Oh, gyud. makita po nato ang ato ang sudlanan sa said panyawan Linamit Oil nga purtig yung pinaka-original gina nga said panyawan Linamit Oil. Thank you kaninyong tanan amo mga kaigsunan ha. Di ba Kuya Gili? Tinoda niya magpasalamat sa kugam sa ni Rizal Dilmar sa Manding nga grabe kay manggamit og panyawan yung sayang tindira gam sa taga Negros magsigil na sila pahatod siya ba magpanyawan Linamit Oil. Pagkakasalamat ninyo Rizal ha. Oh, salamat po kayo ni Kapitan Grimar Barite, nila ni Sir Alan Abuton, o diingon man si Ma'am Rachel Abuton, ang tagiya sa Alrose Big Shop. Mao ni pinaka-the best si Kap Grimar kay maoy unang kapitan nga naghimog libre nga wifi sa iyahang tibuok barangay. Libre ang wifi. Kung adto lang kas buhisan, pwede na ka wifi dito nga kod unsa na unsa pa na diha batay kalimot imta kabawa ning wifi good unsay mga password mao na diha nga libre ang wifi sa buhisan. Unang kapitan nga nagbuhat og wifi nga libre. Bam! Salamat kayo sa ato ang Celebrity Kojic Sub Users. Eliminadihan ni Sister Mia Alcalde, ang leader sa Couples for Christ, diha dapit sa May Lagundi, Uslob. Yung manusab ni Barangay Captain Ana Luna sa Barangay Bangkugon, Uslob, ug sa mga kauban niya sa ilang BEC sa Bangkugon, ug ni Sister Patricia Durang Parang, dire sa Nailong, Uslob, Cebu, nga mga leader sa BEC. Salamat ha sa dili pa salamat to sa Vimeo. Nagaligod sila gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Okay, ang mga kaigsuunan, sultihan ta mo ang tuksin, mauni mo daot sa blood cells sa atong lawas. Kung madaot ang gali ng mga blood cells dato, mauna maganto sa mga sakit sa kanser, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, ug uban pang balatian. Ang G-Detox Plus, mga kaigsuunan, sultihan ta mo usa kini ka natural detoxifier. Mo si tigwagtang sa mga toksin sa atong lawas. Usa ka natural remedy nga tigwagtang sa mga balatian ug puno kini sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Aron mawagtang ang mga tuksin sa imong kalawasan nga may hinungdan sa imong balatian o karon ligon ang inyong vital organs inom matagad-law sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuksin sa atong kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender karon nga Dlawa Goliath. Si Ibyang, Ate Pres. Ibyang. Oo. Si Ibyang, yung problema, yung banal. Iyang bana. Oo. Hmm, Iyang kadto- bana nga
Adili, iyang problema yung bana, Ate Pres. Kay gusto siyang bana nga makauyab taon nilang anak. Si Chipoy. Oh, si Jipoy. Oo. Nya, unsaon nga di man ka mamusulti, Jipoy. Oo. Oo, tupad siyang, tupad siyang babae, di man katingog. Unya, saan man anak niya? Maulagi, ang problema na Adili, nimo. og naay, kuanon, iyala lang ibuya ditso. Buya lang dito, uy, way ulitaw, oo. Siguro, Pero anong buya, Ate Pres, sa pagkatao, siguro nagikan, di ba? Or, Di man, okay raman. Di ba? Oh. Ibuyatan ni, kanang kasabutalas ginikanan ba? bitaw, iana na lang na, biyang. No, peda, basta, pangutan mo sa di mo babay, ganahan ba ka sa kong anak, day? Oo, anak May ba? pa, ako pa, isa tayo pangalan na iyang Sido. Sido. Oh, Yang ako Yang bana- anak si Jipoy, yan si Yung Sido, anak, papa, Jipoy. oo. Do, bay Sido, kanang ikaw lispikar sa Babae. babae, ina, dayo, Ganahan ka? Ganahan ka sa kong anak. Kamulay, uyab lang mo, pagkasal to mo, kay gasuhan mo na mo sa kasal. Oo. Para Ano- maminyo na imong anak, bay Sido, ano lang bay? Kaya iyang anak, wa man kay, wa man kay diferensya sa lawas. Wa, kuara yun, Okay, Ate maka- Pres, kadang, usada, kadang kulhanon ba nga Kulhanon pagkatao? Naaman siya, maubitan na kargado gulyat ka nang di maminyo. Oo. Kay kanang mauwa maulitaw, Oh, kay hadlok ba? maulitaw, Oo. ano ba? Manang uban di maminyo. Ako, Ate Pres, hapit mo kung wa maminyo. Di man sa ko explicar, di mo ko kumao. Action lang na imo. Aksyon, dili, maguta. Di pangutana rin ako. Action lang siya. Action lang Pangutana rin ako sa Lisa. Di usan mo. Gignan ako, siya naguna ng tuko. Siya, sugot ako ni mo. Ay, si Speaker, Lisa. yapon. Kang uban nga dili si Lisa, be. Yung usan mo. Kang uban nga dili si Lisa. Ha? Siya man. Ay, unya na lang ka na. Tugan ko na uy, guspads gili. Di ko kamao explicar bitaw Ate Pres, buka nga. Pero aksyon na gini ako. Action na imo. Unsa man sa nang magkauyab pre sila nga ingnon nagtupo-tupo ni magkauyab. Wa man sad ko nunoy pagpanguyab nga nahimo. Mutual. O, kanang ginana. Pare ako doon, ispadyag ko. Sa. Saan? Lubag na din sulok. Dito lang? Unsa ino bagon? Dito lang? Ang usa manok. Ano bagon? Ang usa manok. Lagi mo pads, usa man. Style. Kasaya sin ako. Ko ay speaker, suba, gistisingan mo galing speaker sa una. Urain man to yung explicar sa una. Maot. Ay, to disguti kay pan ko makaupuaw. Lain man to akong boyfriend Ate Pres. Ano man? Wa man gilubag. Yung sa man. Siya mo tuyok. Di ay, mura nagmanok. Dito, oy, ikuha na lang na Talagsaor kayo ito speaker, gilid-ilmar ni mo. Yabag yun is Uy, kanang, uy, lain pa ako kanabi ang iyang pagkanang kunkuan ng liog siyang anak, delikado biya na. Oh, ipa. Kay kinibiyang kinilikod ko sa tong liog. Naiugat. Na, ibang gagmay kayong ugat. Naiugat di Ate Pres, nga maor na pislitos kontra, mamatay ka. Oo. Mao na, kanang lubago ni mong liog, maputol ka ni ugat kaning din kaning ugatan Ate Pres, konektar ba din sa tong utok. Mao na, magpahilot ka, ayaw dyan yung ipahikap ng ugat sa kilid Ate Pres, kay mao na konektar tanan sa Kada utok. kada bitang mo tan-aw usay ko og gay pageant adunay among kauban nga mo talent o kanang manok nga ihawon. Lubago na man ang liog sa manok, maputol dayon. Uyaw na. Dali ni nga tong liog magkuan no? Oh, Sido, ayaw yun na, ayaw kuan, Sido. Ayaw Ano, na giusan lubag-lubaga. din yung liog ni Jipoy. Jipoy kay, sige, duko, di na makahangad. Okay, di ba- Gahi, mga amin. Nanay stiff neck na. Oh, the stiff neck na. Mao tong Aplas iyang sila ana, nagkuhan, luwag. panyawan, liniment oil. Mao bitaw, ang, mao kaya akong ang gingi. ako lang ibiyang kanang na ang ayaw na badlo nga pirmi nimong bana kasi bako niya og madaot na mga ugat gagmayng ugat sa liog sa imong anak dako na kay imong tulubagon. Saan ay niyang liog? Iya laging lubag-lubagon kay aron kuno mo kay magsigig duko di naman makaingon Di diyan. na lang, tukuran na lang niya ang nisuwan. Sa to mo agbate. Tukuran Dili. na lang suwang Dili, ni ang la- Jipoy. Oh, mahadlok Ano mahangad? mahadlok man gud siya matiguang kuno ulit tawag yang anak. Ay, dili, oh. ako, dili ko na maminyo tingali kung muna may tabo siyang anak. Uy, kay, murag doon ay diferensya sa utok. Nasa man, doon ay... Wa man siya diferensya, Ate Pres. Hindi mo sige magduko. Kuya Juan, di, mauwa mo siya sa babae. Di man siya kakog, Kuya, tutok. masawa na niya. Sila sa duko. Mao na, Di mao sa na may diha. Ambot lang di ka, sa may usawa na tabo ng yan Jipoy. ang maasawa ingon anak nga wa man gugman ng Kuya, laki. pananglitan lagi ka Dahil nagugmas Jipoy, pero naipog siya sa Jipoy sa anak dahil siyang kumpare. Pero ang Unya. problema, di siya kasulti. Unya og ari ka nag Ang okay lang di makasulti gulyat. Basta kay ukong panalitan,
maminyo na or magkauyab siya, mulihok po siya, di sa Oh, simsigdo tinuod. ko. Kung magkauyab sila, Oo, di mo Kinang- hangad-hangad na si gamay. Ang ako lang, ibiyang, ingna gini mong bana, o gusto yun siyang magkauyab na, sige, dadana, permi dito, pampamesita, permi dito, Oh, araw magkasuod na anala. sila, pero nung ka kayo mong ipalubag-lubag, si mong bana na ang liog. Lubaga, oy. Oh. Kaluoy po na ng lubago ni mong liog. Anara lang ka ng... moral bago kung niyog mo. Pauban na lang niya, uban nila nga to, kung mamisita, Oo. oh, na niya pa, kung ano ina lang ang babae nga, day, ikan lang mahibaw, ana, day nga, mahangad-hangad gambay na iyang liog. O ikaw libay bawo sa kung anak day, kay kalawan Di kay mo na. ba nga, Oh. gitik-gitika ko nung Oh. liog, ana, day, para mo hangad. Hangad. O, anaan na lang. Pero siguro Francisco. gisulti ni Jepoy sa pagkaminyo sa nila si ang papa si Do kanang yang mama Ibyang. Ang babae man lagi si Ibyang lingon nga. Manguya pa nako. Oh, gusto kang sugton ta ka. Oh. Aliwat, Ernest. Lipat nga ano mag-goal man ka si Do nga mo may mga goal man si Do nga mo may iyaha. Adi tudluan na lang na siya, Ate Pres. Oo. Si Sido nga, parehal ang style mo. Style Tingnan. mo, oh, pero, kung ano, eh, kay... Paminaw ni Abi pa lang sa babae, doon ay diferensya ang... Ban, ang anak. O Oo. paminaw ni mong gulyat Priscilla kanang sigihan na og lubag sigihan nag unsa nang Kudaot, kudaot. iyang liog siyang anak. Ma unsa Mapisi. Mapisi ko, no? Di Dili sa man- nabayo. Ayaw, Amo ayaw sili- si Do. Babadlong, ayaw lubag-lubagan ng Okay, ang mga ugat, delikado kaayo. Luoy kita na ng imong anak, imong lisod, eh. lubagon. Katong ako silingan dili ka kalubag Priscilla. Nga Nga naman. naman. Imong sunag aksyonan imong lubag ditso magsuko. Ano pa oy? Maayo. May ano sa lubagon man, ang liog. Sa manok, lubagon ang lisod liog. kayo na, eh. Diba? Oh, ditso ka suko. Tudlo ilang na si Do, ikaw, utrong po dahil siya, no? Di ka mo explicar. Anara na lang. Kuya. Ay, Modlitso ka suko, og lubagon managpa. Niya. Modlitso pupuang naong. Niya to. High blood siguro. Oh. Hala, oy. Ayaw gyud ibiyang kay delikado ang mga daot ang mga usig ka na nagpinakagagmayng ugat. Mga tuwerka. Artillery. Usig na mga gagmay kayong ugat gulyat ha? Artres? Artilleries? murag ana. O ingon ana kay madaot na ayaw ka guol og dili maminyong imong anak og sayo kay mo may imong sakit. Ah. Oh. Ayaw Pero ka. na may dago kayong ugat ba? Ha? Muna kinaham ni Bambina. Pagklaro mo, ugat o bukog. Murag way pusan itong tambag, mamundang ka.